Oh, asa na pud taglong agon na ni karon. Last naman itong gilong agabi oy. Para ba ko ka Elise ni Ashley? Maulaw mo ko maghilam og balik oy. Lagot di ko ning bayhana ba. Muhiram og bugas. Di ka balo mo ilis. Muhulat pag masulungan. Day. Ano man? Okay, plano mo ilis ay mong bugas. Dugay-dugay na ba ito? Muhulat pa kag pasulungon ta kas balay wa. Una-una oh. Ulan. Lapok kayo ang dalan. Hapit pa ko may slide ya dapit sa pao. Para mo adto lang kun diri mo sulong kun nimo paninglot ta kanay mong bugas sa man ka. Ika, kabalo maulaw nga. Gikaon na nimo unya nabusog na ka. Nya di ka kabalo mo ilis. Tuon-tuon pud taon og ilis-ilis. Oy kay dili man kay ikaw rin ang ginahanglag bugas. Ano na nagulat ko atong iilis nimo nga bugas ba kay maura pud tuylong agon ako pagkaugma. Tanawa unsay among gikaon. Naglungag na lang mix saging kay wa man kaniyo ni bayad ingon man ka nga ihatod nimo ugma pagkabuntag. Sige kog paabot na pas mo mi ba. Sige mig paabot. Sunod gani, kung hiram og bugas, katon po og ilis, ibutang sa utok, nga nakay hiram. Di kay magpayahay-yahay lang, sali kay nakahuman, nagkaon, nabusog na ka, nasulbad na imong tiyan, maglimot-limot na ka. Sunod ha, hiram. Patingog-tingugas siguro ko, uy. Grabe naman ka. Tanang hiram na ko, ilisan man ko na, pero dili pa karon. Gipit pa kaayo. Hoy, day. Walay taong dili gipit ron. Mao gani nang maningil ko nimo. Kay gipit mi. Unsa man? Ilisda nimo? Dili. Pwede man siguro ka mo istorya og hinay-hinay. Di kay singkahan ko nimo. Di nun ko ganahan mo ilis ana. Hoy, kabaga gud nimo gnaong. Huna-huna, diha ka nabuhi sa imong hiram sa kuwag. Ug kinsa tong kauban nimo ni kaon. Magabaan mo nako, di mo mubayad. Di mo ilis ang bugas nimo. Pasalamat lang ka ba? Kay wala diri akong bana. Naapa diri akong bana, gihapak na kag kwarta. Hoy, wa ko nang hihinanglag kwarta ron. Bugas ako ang kinahanglan. Kay unsa ka nitong gihiram nimo bugas, bugas pud ang iuli. Sige lang, kay basig na nato akong bana karon para masirado ng baba ni mga kusog kayo magsigkyaw-kyaw. Ako'y labot na imong bana, ikaw akong tuyo diri kay ikaw ang nanghiram og bugas. Pila ganito akong hiram sa imuha? Murag isa raman to ka kilo. Di ka sakit na nimo? Wala man ako to gikasakit. Lisod gyud mangitag bugas rong panahon na. Usa pa wa man ako to gipamunit. Gihaguan man ako to. Please lang, ilisi para among bitok na puy mabusog. Pwede man siguro ta mag-inistoryahay og tinarong. Big deal naman kayo na sa imo ang isa ka kilong bugas. Wow, mura lang wala sa imo ng isa ka kilong bugas. Una-una 50 pesos na. Kinsa may muhatag na nimo karong panahon na? Ay 50 pesos man to no. Ara 100. 2 ka kilo na ha. Para mahilom na imong baba. Unsa man ako ning 100, dili may makaon. Bugas man akong kinahanglan. Dili ko ani ka dili makaon. Laraw. Aw bright manday ka. Kung di ka ani, edi pagulat kung kanus ati ka ilisan.